Ah, malipayan lang yung dagkoy ni mo ron. Uy, ya! Gani ka pa ya? Malipayan man lagi karon. Nakoy ka char-charya. Pero hadlo ko masakitan. Tungod kay kapoy kay mugukod sa taong kusog mudagan. Aki Sinta. Mao na diha. Ipag-abot sa gugma, pugutiro kayo ka. Pero asay na gani para bulaton sa Ginoo. Merkoles, Bernes, Domingo, utago dayon ka. Pero normal raman siguro mahigugma sa tao yan, no? Normal lagi. Pero kung dili pa na para sa imo mao nang masakitan ka. Kay wala ka kapaabot sa saktong panahon nga gitagana sa Ginoo para sa imo Pero kung ako mahigugmaya, magseryoso gid ko. Seryoso? Pero kung pasakitan na gani, biyaan og talikdan na ang Ginoo. Magpaabot na lang ko sa saktong panahon niya. Ana jud. Dapat magpaabot ka sa will sa Ginoo para sa imo Ug magpaabot ka sa perfect timing para sa inyo Oh, the overwhelming, never-ending, reckless love of God. Oh, it chases me down, fights till I'm found.